Hoy, Ikang, ngano nagtulog-tulog naman pud ka diha? Te, lain akong lawas. Ay kung tawag-tawagag ate, kay di ti ka igsuon. Kabati nimo? Huy te, giunsa man na si Ikang? Ay sige, apil-apil di Berto. Itargiton ko ng naong nimo karon. Te, ay nangin na si Ikang ba kay wa kay katungod nga nginanaon na nimo. Ay wa ko'y labot, kay ngano napugay katungod? Berto, hawa na lang dire ay madamay ka. Dili Kang, di jud ko katanaw nga nginanaon ka niya. Hoy, Ikang, sulod ra gud dito sa balay be. Paglungag didto. Saman, mutuman ka o ibundak ti ka. Oh, nagkaon-kaon ra ning pulubi oh. Hoy, Ikang, umana ka panghugas og plato? Ay di pa mutingog oh. Sige ra kag kaon-kaon diri, wagi ka kahugas og plato. Dili ka senyorita diri day. Pasig nakalimot ka, dili biya ta igsuon. Anak ra biya kas kabit di papa. Te, lain na ni mo ti oy. Unsa to istorya nga Agata? Unsa to istorya nga dili mo igsuon? Dili man jud ako na siya igsuon. Unsa dili igsuon? Nga anak man ta ka, nga anak ko na ko si Ikang, ano dili man mo igsuon? Dili lang mo igsuon sa inahan pero pares man ako anak. Anak ni simong kabit, mong di jud ko ganahan ani ni Ikang. Anad na lang gyud ang baba nimo ba? Sakita na permente ng manghod nimo. Wa ko'y labot. Kang, ay lang to idibdib tong istorya sa imong ate ha. Ay ato na nga dili mo igsuon, igsuon ba mo jud mong duha? Di lang mo parehas og inahan. Pa, anong lain man kay si ate? Nabaguhan na na siya Kang, pero madawat ra ka niya kanugayan nga igsuon jud mo. Sagdiran na siya. Sige pa. Unya, kamo lang duha ni ate nimo diri ha. Kay nasa kuya to niya basig ugma na ko sunod adlaw na ko makauli. Mananghid po ko sa imong ate nimo. Kamo lang diri sa balay ha. Opa, ampeng. Agata, Saman pa? anong isog man kay ka? Ay pagbuot. Mulakaw ko karon. Unya basig sunod adlaw po ko makabalik. Kamo duhang Ikang mo'y mabilin diri. Basig unsa na po na sa imo si Ikang ha? Kuna ilabay sa pa. Unsa unsa? Ay wala pa. Sige, pag-amping sa imong lakaw. Bantay bitaw. Kini kay wala si papa. Bantay lang kang ikanga karon. Hoy, Ikang, ngano nagtulog-tulog naman pud ka diha? Te, lain akong lawas. Ay kung tawag-tawagag ate, kay di ti ka igsuon. Te, igsuon man ta te, anak man tam papa. Ay kabaga ni nawong, dili ta igsuon. Kabati nimo? Te, anong hindi man kaganahan ako? Ay mangutana pa ka nganong dili ko ganahan nimo. Simple ra na Ikang. Anak ka sa kabit di papa. Lain na ni mo ti oy. Ay kung drama-dramahi Ikang, basig kumuton ko ng naong nimo karon. Huy te, giunsa man na si Ikang? Ay sige, apil-apil di Berto. Itargiton ko ng naong nimo karon. Te, ay nangin na si Ikang ba kay wa kay katungod nga nginanaon na nimo. Ay wa ko'y labot, kay ngano napugay katungod? Berto, hawa na lang dire ay madamay ka. Dili Kang, di jud ko katanaw nga nginanaon ka niya. Hoy, Ikang, sulod ra gud dito sa balay be. Paglungag didto. Saman, mutuman ka o ibundak ti ka. Sige te. Ikaw ba wa kay batasan, tiguang naman ta ka. Ay sige, apil-apil diri Berto. Wala kay angay. Ikaw ba porket dili mo igsuon og mama, daog-daogan kay ka ba? Ay wala ko'y labot. Ngano nabot man ka diri Berto? Pahawar gud diri sa mong balay be. Na maunsa na si Ikang, bantay lang ka. Paita po niya akong kinabuhi ron ay wala jud ko biyay ni mama, di jud ko maling ani. Oh, Ikang, mana kagluto diha? Wala pa te. Pagdali diha kay gigutom na ko. Daugan-daugan man kayo ka ti oy. Ay wa ko'y labot og daog-daogon ti ka. Kay di ta igsuon. Ay kung hilak-hilaki, pasi ihulog ti ka ng abuhan ron. Sige lang, mubawi ra ang panahon. Di man permining ani ko. Magabaan naman Japon ka ate. Ay dili ko motuo gaba, kay ang gaba na sa buktot.